Ay, salamat. Nadawat rakit ko isip katabang nining baya. Pero, yun na. Kamingaw pa din ang dapita, uy. May weird kaayo siya. Nya, ang mga silingan tapagit sa layo. Ay, ano naman ikaw paingon din, uy. Nga, kadaghan sa mga dato nga pwedeng mga apply dito og katabang pero nganong dinhi pamangit ko paingon. Ay, hadlo ka aning dapita, uy. Ay, sige lang. Dako man pud ang sweldo. Okay ra. Madara nag-smile. Uy, may nagpaingon man dinhi. Ikaw ba ang bag-ong katabang dinhi? Oh, ako ma'am. Kinsay nga nimo? Almera ma'am. Almera. Welcome, Almera. Ako ang imong amo dinhi. Ako, si Clarissa. Tawagan lang ko og Ma'am Clarissa. Ma'am Clarissa. Oh, ngano ka man ha? Nahadlok ka nako. Ayaw ka hadlok. Kuan. Natinga ka. Anong sunog ang akong naong? Oo, ma'am. Nganong Nasunog ang sakyanan nga akong gidakan ni adto. Nabangga manggod ko. Maong nasunog ang sakyanan. Nabangga ko sa usa ka gasolinahan. O nasunog ang akong gisakyan. May na lang gani kay naluwas pa ko. Pero maulagi sunog ang akong naong. Mao ba, ma'am? Hala, kaluoy ko din mo, ma'am. Sige lang. Pwede man po nga ako ni siyang padoktoran. Ipa-plastic surgery na ako. Sige na, Almera. Adto na sa kusina. Pagluto dito o pamahaw. Oo, ma'am. Pero, karon pa di mo makamata? Tagdugay ming mamata din Ako ug akong anak. Mao pa. Hain man ang imong anak, ma'am. Tuwa pa sa kwarto. Siya, si Senyorito Adonis nimo. Senyorito Adonis? Mao ka na. Busa, sige na. Lagaw na. Adto na sa kusina. Okay, ma'am. Ato na ko. Kuyawan ako. Nakuyawan ko sa pagtungal lang og galit niya. Ay, nako. Sige lang. Maanad na siguro ko din yung dapita. Ay, anak ko sa kusina. Darang mga gamit dito sa kusina. Ayun na. Akong ablihan ning ref. Yun na. Noon sa mani. Kadaghan ba sa karni din Huwag ko makakitag
ko makikita gulay. Marag, puro man ni Carlo dining napita sa, din sa ubos. Hala, dunay atay. Hala, uy, mga laman loob man ni. Hala, kalain. Yun na. Niya si Ma'am Almira. Ma'am Clarissa, oo, sa may akong lutuon din ni Ma'am. Pag adobo diha, ganahan kong mukaon og adobo. Oo, sang adobo ha, Ma'am? Adobong atay. Unsa? Adobong atay. Ala, kalain, uy. Lain na, uy. Barat nang limbot na akong balhibo da. Ganahan di sila aning adobong atay. Ni, kalain. Unsa man yung nasudlan ako ni napita, uy. Nahadlok naman lang hinuon ko. Pero bahala na. Nanginahalan ko kwarta. Pusa, kinahanglan nga. Matrabaho gyud ko. Kinahanglan gyud. Namalagit ko luto. Ako na silang tawagon si Ma'am. Kaya pa sunod mamahaw na sila. Ma'am, niya ka na di ay? Almira. Siya ang akong anak nga si Adonis. Senyorito Adonis, mayong buntag, sir. Mayong buntag, sad. Kinsay imongan? Almira nyo rito. Almira. Mau ba? Sige, mami. Mangaon na kita. Okay, iho. Kalami sa imong niluto. Mao na pa kini ang adobong atay? Almira. Mao na akong giluto. Nira ang adobong atay. Kalami ni mami. Sige, mangaon na ta. Sige, anak. Mangaon na ta. Ikaw, mugaon ka ba? Ug adobong atay? Almira? Ma'am. Unsa ka ang sunod nga mahitabo? Mga higala, gidapit ko kanin sa pagpaminaw sa atong sugilanon dinhi sa Bisaya Drama Center.